Yo! Hello mga kadanlak, no? Welcome na po rin sa akong channel nga Boy Danlak Official, no? Kung bago pa ka, ay napaglangay-langay, no? Mag-subscribe na ka, like and share. Still lang pinuta ng notification bell. Suyo, no? Ang ato ang pag-istorya-istoryahan karon, kuha ni siya ka ng balaod sa kamatuuran. Pastilan. Kinaraan kaya ba? Balaod sa kamatuuran. So, ang atong pag-istoryahan karon kaning balaod sa kamatuoran, kaning mga tao ba nga nakasala sa imuha, na ay sala sa imuha, na ay sala sa inyong pamilya. Nga pamirsonal jud kay nga sala ba? Kadaghanan karong panahona na ay mga tao nga sila pay sad-an, sila pay mga baga kayog nawong, baga kayog nawong, no? Kaning tipo ba nga bisag sila mo'y sad-an, di ka balo mangayog pasaylo, di ka balo magpaubos, di ka balo maghiubos. Gusto sila pirminting na sa taas. Kung kamoy sadaan, kamo mangayog pasaylo. Dili kay kaming mga tao nga inyong nasadaan na agabyado ninyo, kami pang mangayo og pasaylo sa inyo Sa kahaytik karon sa panahon, dali na kayo mangayog pasaylo, magsuri lang ka, mag-text ka, o di kaya mo tawag ka, mag-chat ka sa Messenger. Diba dali na kayo karon mangayo og pasaylo. High-tech na kay karong panahon na. Diba? Ultimo mag-text. Sa mga nagpasaylo, okay na kay na sa mua. Apologizes na kay na. Apologizes. Ano daw? Sumaora na siya, no? Mangayo mo pasaylo, okay na sa mua. Kay, siyempre, angay mo mangayo pasaylo, kay nakasala mo sa isig katao ninyo. Mag-text lang ka, mo tawag ba ka? O atuon ba ni mo personal silang balay? Ana ba mga pasaylo? Pero dili mabuhat mga kadanlak, ungano ka, baga jud kayong nao. High-tech na kay ta karong panahon na ha, dali na lang kaayo pwede mga yung pasaylo. Social media ri gamiton, okay na. Pasti lang man ha, apo ni mo silingan diri ka trabaho, igadukdok. Ayun ang kambata. So, no, balik na sa tong topic, no. Sa unang panahon, makasala ang mga tao sa una, bisag unsa ka kalayo nga lugar, unsa ka kalayo nga barangay, basta makasala sila sa imua, anhaon ka. Kung dili sa unang panahon, dili kayo magsakay og motor, kasagaran kabaw, kabayo. Ulan, init, lapok pay giagian. Anhaon ka para makapangay pasaylo nga personal. Ana ka respeto ang mga tao sa una, ana ka hiubos, magpahiubos gyud dili magmataas. Pero karon, putik na yan. Bisa pa siguro magtagbo mo sa isa kadalan. Mismo mo ana-ana lang sa kilay, kidat-kidat, wala. Karong panahon na, pataasay nag-ihi. Kung ikaw pa'y sadaan, gusto nila, ikaw pa mangayog pasaylo, bisag ikaw mo'y naagrebyado sa imong pagkatao. Di ba? Daghan kay nga na mga danlak, ina ko but-but kung wala. Mga piling kayo. Murag si kinsang, murag kinsang haria. Mo pa'y sadaan, mo pa'y pagaigahi, mo pa'y paisog-isog. Mga litsugas mo. So, yun lang mga kadanlak, no? Maura nitong gitabi-tabi, ano, hinaot nga, nakasabot mo sa unisulti, no? Kung naamoy gustong atong tapik-tapikan, kung natay gustong pag-istoryahan, mag-comment lang mo ha, comment below. Comment mo sa ubos, mura na, no? So, amping-amping mo, o magpasalamat mo sa Ginoo, sa gihatag niya mga blessings, sugras siya sa matag adlaw, taga-amping nagkapiskay sa panglawas. Yon!